Yabs, na nangita si Paco daw. Prangko? Wala, ka nagsaba na ako, mangutang na sad na. Kay, prangko pre, kaila mo kana pre. Wala utang mo kay na. Ay, paila dala. Pre? Uy, pre! Tagay mo tag. Uy. Uy! Pre! Pre. Wala mo sa 500 lang bigid. Tayo na short ko sa diaper ba? 500? 500 lang ko. Pre, apikan yun pre. Wakay kwarta pre. Na ako'y last na kwarta. Napalit na mo gilim nun. Pasay luwag ko. Di ba? Ikaw to gapon ba? Sa Ayala. Ay, gapon. Kung sa mo ko kayala, wala ka sa yala. Ka, nakikauban. Puti ilag, maguguputi. Amo ba? Ikaw mo gusto kay taas, upaw. Pero, Dili to ako. Ay, Ayala. Nagunsa ka Ayala. Di ba ingon ka, mag-basketball ka? Dalaw, wala mo ko niya to kayala. Good, nag-basketball, magugugapon. Gapatak, mamina, makani gapatak ka. Arman ni pili mong bailon gani. 500 lang ta pre, kay shoes pa nagat ron. 500. Unay 2,000 oh. Bayarin yung suga o tubig. Nakita ko ni mo sa ayala, wala. Ay, lahi dito pre, kay brag taas mo to tukod to niya, brag bayuton kung liyopod. Nawa, dito ako. Pataka lang ka. Eh, balik ka. Sige, salamat si pre ah.